Isikyo na sad sa dakbayan. Ang mga tao nagkaguliyang, kay lagi mga trabaho na undang. Ang mamaligya ay sa dapling-dapling na problema, kay ang ilang panginabuhian nawala na. Isikyo lagi kay naay bagong virus nga ang pangalan Delta. Unya ang singgit sa mga tao, ayuda, ayuda, mudawat og bisan unsa, bahalag puro dilata, basta dili lang mapasmo ang hangin. Pero ang mga tao, cash assistant ang kinahanglan, kay naa si Judith ug Junah pastilan. Ang tubig ug kuryente kinahanglang bayaran, kay kung dili bayaran, posibleng maputlan. Pero ang problema, kung wala ka na lista nga ang ayuda ra unta, maoy pag-asa, kay lagi pinili lang kini. Kung duol ka sa luwag, agoy swerte. Ang mabulahan, ang istambay na daan, nga wala pa nagka-virus, wala na'y trabahong nahibawan, poorest of the poor kuno sila, maong sa ilaha ang ayuda. Isikyo sa dakbayan, maoy dakong problema kaayo. Mga trabaho ug negosyo apektado. Singgit sa katawhan, ayuda, ayuda, asa na ka. Ang tubag, tua sa kamot sa mga buaya.